Okay, for today's video, katail. Hike ta mga katail, lakaw lang ta mga katail. Apoy kay lakaw. No? Hike ta kay musimba ta sa tungboy na Dios. Happy Sunday sa tanan. Simba ta ron, musimba ta sa tungboy na Dios mga katail. Happy Sunday sa tanan. Ano yung among dalan rin dalan layo tayo. Bukid ang among balay. Tara makita ng karsada diri. Ang karsada diri no. Mana dia mana dia yang kasada. So turang ato ang bumbom mga katilo. Di pauna na nako. Pauna na nako gato diri sa manghod. Sige. Thank you very much. Sakay na sa tong bumbong. Simba punta ding, isa naman. Ikaw dia una-una pag simba taon na isig tuyang sim gibate. Oh, gimuan na kag duol kay simba, di jud kam simba. Isa naman. Aha, pariyagin mo. Dari sa simbahan mga kapatid. Hindi nga pagkaiwa pa'y tao. Ay, napalit tao dito yun, bro. Koneksyon nga pinagagwapo ba? O may nang magsayo-sayutan nga. Magsayuta ba para dakong agit? Ha? Wala pa yung mga tao. Asa ka mga tao ron?